Dili inyo ha ang Biblia. Naana ang Biblia. Wala pa mataw si Papa Damasus I o si Saint Jerome, wala pa nataw. Naanay Biblia, daan og bagong tugon. Ang ngalan Vitus Latina. Siya masabtan sa kumon. Una nga gipa-translate kini ni Papa Damasus I kang Saint Jerome sa 4th century na. So dili inyo ha ang Biblia, mauwaw pud mo oy. Mao gani ingon ako ninyo nga enroll mo og bibliology parang mahibaw anin ang kasaysayan sa Biblia. Ayaw mo tuoan ang mga CFD kay puros na mga binutbot. Kani nga itong mga higalang mga sulpot ba, bisag unsa na lang yun ang ilang ipangyawit para makalusot lang sa mga argumento o sa mga kamatuoran nga ato ang gipresentar. O, for example, kini, atong higalang duktoy o pastoy, ingon pa niya, nalamad ako ni Biblia. Before pa Saint Jerome o Papa Damaso I sa gitawag og 4th century. So therefore, di daw ang simbahang Katoliko maoy tag-iya sa Biblia. Kaya naman Vitus Latina. Pagka na lang, makaluluoy o ang tao mutuo ninyo. Ang Vitus Latina ginagamit sa mga Kristiyano kaniadto early 2nd century. Ginatranslate nila kanang mga butang nga unknown ang mga sources sa gitawag og mga manuscripts nga basis sa gitawag og translation. And at the same time, get-translate nila defectively. So buot ipasabot ang Vitus Latina sa 2nd century, dili siya magamit as official canon or Bible sa itawag og kining Christian Church. And at the same time, ang mga translator ana nga panahon nga giingon nga unknown according sa mga dawag ining mga historians, puro pod mga Katoliko. Ngano man kay kana nga panahon ang three dagko nga mga patriarchates from patriarchate of Alexandria, patriarchate of Antioch, and patriarchate of Rome, puro man na mga Katoliko. Unya kana nga panahon siyempre dominante ang tawag ining Latin language, so na ay mga ubang gitawag og mga simbahan naga-translate og ila. Mao na hinungdan nga usa na sa gipatrabaho ni Papa Damaso I kay para na ay uniform ug sa samang pagkaagi makorek ang kadto mga translations kaniadto based sa Hebrew Greek manuscript. Wa bitaw gi-translate na Saint Jerome ang balaang kasulatan wa nagbase sa Vitus Latina kay daghan man gitawag og sayop. Oh, daghan mag sayop, wala man dili man mahimong nga tawag ining mamahimong basihan sa mga early Christians kaniadto nga mogamit anang maong gitawag libro as unified or universal version. Actually, ang kanang Vitus Latina, one of the versions lang na. Yes, na ay Old and gitawag og New Testament. Unya, bantayin ninyo, ang Old Testament na ay Deuterocanon. So kung kining pastoy nga ato ang amigo karon kung tinuod gyud siya nga nagtuon og bibliografya, dapat ang iyahang kung gusto gyud niya nga murag dapig sa Vitus Latina, dapat number 1 magkatoliko una siya. Kay kana nga panahon kana nagamit anang Vitus Latina ug sa samang pagkaagi ang nag-translate ana puro mga Katoliko ug gituuhan ang nag-produce sa Old Testament ana si Bishop Miletus, Bishop of Sardis. Obispo sa Sardis kana sa Old Testament apil ng kining Deuterocanon kay ang ilang ginusunod at that time ang Septuagint version man. Number 2, dapat una magkatoliko. Number 2, dapat kanang inyong Biblia toy dapat na anay 7 ka libro. Anong di mamumusudan ng 7 ka libro? Nga man ay nabutang sa Vitus Latina. Number 3, naa ba may kopyaan ng Vitus Latina? Wala ang simbahang Katoliko naa. Kompleto gikan sa 2nd ug 3rd century nga mga version sa gitawag og Biblia, pero again dili siya official. Mao bitaw nga naay gitawag og gihimo nga official canon, translation og declaration nga mauni gamiton nga Biblia sa tanang gitawag og mga Kristiyano para ma-uniform ang tibuok simbahang Katoliko nga maunang Patriarchate of Alexandria, Patriarchate of Antioch, and Patriarchate of Rome. Tulo man na. Puro man na mga Romano Katoliko. Wa man mo'y labot ana. So buti pasabot kung nga dili sa Katoliko pagtuon og kasaysayan toy. Ayaw sige tilap aning imong kaugalingong lapa-lapa. Kay kung maon lang imuhang tawagan ng buhaton toy, mahimo kang katawanan sa mga tao, ilabi na sa mga tao nagtuon. Di ba? Mahimo kang katawanan toy. Mahimo kang katawanan. So man nandito pa ilad. Okay. So ang gitawag ng Latina Vulgata mo na siya ang perfect kumbaga. Perfect
accurate nga translation from the Old and New Testament gikan sa Greek, Hebrew-Greek manuscript get translate into Vulgata. Buti pasabot na the common language, Latin, the common language. So uniform na ang simbahan at the time. Mga around 383 before namatay si tawag ining Papa Damaso I. Naa ni mga partial nga translations kay gituuhan nga around 393 1994 nahuman ang tawag in translation sa whole Old and New Testament sa team ug kang Saint Jerome mismo. So kanang ginanigar ninyo nga di Katoliko ang Biblia tungod kay naa ng Vitus Latina inuplok na toy. Nga naman kay kanang Vitus Latina mga membro gyapon sa Katoliko nag-translate ana nga wala sila gikuhaan nga tama nga source gikan sa gitawag og mga original nga mga manuscripts. Mana dito mangilad ba? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.